Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa, magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna atong hisgutan ug mo'y uluhan sa atong sugilanon ang plastic. I'm sure kada usa nato dunay kapuslanan, dunay daghang sugilanon mahitungod sa plastic. Ang daotang balita karong hapon, dako kayong kadaot mahimo sa plastic sa atong kalikupan o posible makahulga siya sa atong kahimsog. Mo na nga sa kalapad, sa kapuslanan sa plastic, atong suoyan pagsusi karong hapon, unsaon nato pag lingkawas o at least pag-minimize sa atong dependence sa plastic. I'm sure daghan mo mga ideya ato nang abuton ang ato mga panghuna-huna karong hapuna. Bihang na imbento ang plastic in 1907, hilabiyang hangupa sa kalibutan. Murag nakakita ang kalibutan og bag-ong revolusyon sa mga nakalilain nga mga produkto. Sa kalit lang ang plastic na himo ng sangkap sa hapit tanang mga panginahanglan nato kada adlaw. Ang original nga gamit sa kining plastic byproduct ni sa mga oil products. Gikan sa original niyang kasangkapan nga mahimo siyang sudlanan nga dili matunaw sa init man o sa bugnaw. Karon hasta atong mga TV sets, hasta atong mga refrigerators, hasta ang atong mga telepono, hasta ang atong mga sudlanan sa tubig, sudlanan sa pagkaon, pulos na hinimo sa plastic. Ang nakapait, ang nadiskubrihan sa plastic mao, dugay kay siya nga magupok, dugay kay ni siya nga matunaw, dugay kay ni siya nga mawa. Ang labing mubo nga lahutay sa plastic mga 100 years, ang labing taas nga lahutay moabot siya og 1,000 years. Tiya mo na, usa pa kalibo ka tuig, gatusan pa ka katuigan, una matunas, una mawagtang ang plastic. So, kining plastic nga nag-utaw-utaw karon sa atong kining plastic nagikan diri sa yuta. Unya kay pataka ta og labay sa plastic, ianod siya sa atong mga kanal, either sa baha o sa normal nato nga mga agos sa kanal ngadto sa dagat. Pag-abot sa plastic ngadto sa dagat, gikaod siya sa mga isda. Mga isda wa may nakaedukar nila nga ang plastic makadaot nila. Plus ang plastic colorful ba kaayo kung matandangan sa init sa adlaw kung mabasa dito sa dagat. So daghan kay mga isda karon nga daot tungod sa plastic. Ato na to nabalita dinhi sa atong mga programa nga dunay higanting isla sa tunga-tunga sa Hawaii ug sa mainland sa Estados Unidos nga wa sa mapa. Pagsusi sa mga siyentipiko, basura. Isla sa basura ang mayoriya plastic. So giunsa man ni in town ang plastic pag-abot dito sa kadagatan tungod sa atong kayamangan. Pataka ang taglabay sa basura. Sayon man kay kana kita ragud mga unta og mangga diya sa jeep. Kanang mangga pasib sa jeep butangan og abison ang mangga hiwaon, nya butangan og asin or butangan og hipon o butangan og baguong depende sa tolerance sa imong tapad sa jeep. Enjoy kay tagkaon pero plastic ra na ha. Nipis kay ng plastic. Enjoy kay tagkaon sa atong mangga, inggip tas mangga, atong ituslob og daghan kay baguong, paako na atong mangga, ang kaaslom sa mangga ug ang parats baguong perting nindutang kombinasyon na, mungislo atong naong pero perting lamia. Ikahong na, ikahurot na atong tamuy-tamuyan ang iso ang liso. Hantod mahurot ang liso. Pagkahuman na, sayon nga nito ilabay. Di pa tayo kakadaog sa jeep, mahurot ng atong mangga. Sayon nga nito ilabay sa luyo. Huwag ito kay bawag doon, maigo dito luyo. Ato lang ito nung bakante andan sa atong paglabay sa plastic. Sa way paghuna-huna, asa man to padung ang plastic? Unsa man katong plastic mo kamang to barul basurahan aron masuod siya sa basurahan or inig-uwan o maligsan tog laing sakyanan or tangagon tog iro moabot siya sa anuron siya padung sa kanal, gikas kanal mo adto na siya sa dagat. O katong plastika igabot adto sa dagat na ay mga isda dito mo kanindot ani atong kanon. So daghan kay antong mga isda nga nausab na ang dagway.
naguba ang mga ginawaan tungod sa plastic nga ilang gikawat. Daghan kay mga plastic, kini mga plastic ni nga dagko ha, nga mga piraso nga ana karon sa tiyan sa mga isda. Kaluoy sa mga isda nga nabiktima ining atong kayamangan sa pagpataka nato og labay sa plastic. Na ang nakapait pag yun, ang atong atensyon nara sa mga plastic nga ato makita. Pero ang mas dakong hulga, ang mga plastic nga dili nato makita. Mao ni karon ginganlan og mga microplastics. Ang microplastics, ang iyang diameter 5 millimeters perting gamaya. Di gani makita nato sa atong mata. Mao ni karon ang saoy-saoy sa atong palibot. Samtang nag-istorya ming nag-atubang mi CB ninyo, posible doon mga microplastics din nga among nahanggap. Tungod siya ang kagamay. Dili man ta makakita. Ang tanawa lang ha, dili ni ako pag-alarma ninyo, mo ni finding sa mga siyentipiko, ang kada tao kunusib maka-ingest o microplastic na balig usa ka credit card sa usa ka semana. Mo ni pag-quantify nila aron ba lang ta maka-realize ba unsa kadaghan ang microplastics nga atong na singo, atong nakaon, atong nainom. Balig usa ka credit card sa usa ka semana. Sa ato pa sa usa ka buwan 4 ka credit cards ang atong makaon, ang atong mainom, ang atong masingo. Pila na ka kapitaka ang atong nasingo kun ang pitaka ba gidaganon kay diha sa pitaka maglutod-lutod diha atong mga credit cards. Kay na may uban natong mga kaila nga hapit tanang bangko na sila credit cards tungod sa mga promo. Kay libre ang credit card, way bayranan, palitan nimo ka usa, palitan nimo kaduha, do na kay bonus, do na kay discount sa sunod nimong palit, mga ingon ana pa nga ba ang promo. So kada semana balik usa ka credit card nga gidak-on sa plastic ang atong makaon, ang atong mainom. Sa normal nato nga panlihok-lihok. Di ta conscious ana. Wa may muka og plastic ba kinsa bang ganahan muka og plastic. Pero kanang plastika involuntarily atong na kaon, atong nainom, atong nasingo tungod sa kahugaw na sa atong palibot. Mayoriya sa mga plastic waste sa naa sa atong kadagatan microplastic. Ang nakapait kay ang microplastic ra mo'y atong nasukod. Doon na pagay mas gamay pa sa microplastic gitawag og nanoplastic. Now, di na masukod, unaccounted for. O gikabalak-an mas daghan pa ni sa microplastic. Kaya ang nano mas gamay pa man kay sa micro. Sus, pila na ka credit cards sa micro og nanoplastics aniya karon sa atong lawas. Ang pait mao, hantod karon way ideya ang mga eksperto sa medisina unsay epekto ngadto sa human health sa mga plastic. Munang wa pa kita maalarma hantod karon kay wa pa man gyud documentation, wa pa man gyud research nga magpakita nga unsay kadaot mahimo sa plastic sa atong lawas. But the fact na foreign objects ni dili ni kabahin sa atong lawas ang mga plastic, tingali og duna gini epekto sa atong kahimsog sa long term. Pero gitun-an pa na hangtod karon. So karong hapon atong sa gubangon kining lisod kay nga pangutana. Unsaon nato pag iban kundi man nato hingpit paglikay sa atong dependence sa plastic. Kay bisan kining collar ni CB na ay plastic. Bisan ang iyang leash na ay plastic. Tanang hapit tanang butang na ay plastic. Ang nakapait pag yun, pasayloan ni init na diri sa among himutangan, landong man kay pagsugod na mong CB o programa, pero mao lagi ni basta di ami sa among roof deck. Dependent ni nature. Di gyud ka kadiktar sa panganod nga tabuni unang adlaw kay nag-broadcast pa ming CB. So pasayloan ni islo among dagway ni CB. Kay perting inita ni hayag lang kadiot, ni hayag lang kalit diri sa among palibot. Pero labing dako nga bahin sa plastic atong gidauban. Kay bisan sa pagdili daghan kitag balaod batok sa proper disposal sa plastic, wa may nituman. Gidinaan nata sa pagdaob, wa may nituman.
Doon na tayo Clean Air Act nga ang madauban nato mao ra mga sanga sa kahoy o mga laya nga dahon sa kahoy, wa may nituman. Hantod karon kana mga biya natong galon ato man ang dauban ba? So mayoriya sa mga plastic sa tibok kalibutan gidauban. Di lang sa Pilipinas, hasta sa India, hasta sa Estados Unidos, hasta sa mga nasod sa Asia o sa Europa. Inigdaob sa plastic, ang plastic maglupad-lupad na sa hangin, isip microplastics o isip nanoplastics. So ato na nang masingo. Kanang magkasingo ka og murag daob nga plastic. Unsa ano paglikay? Mutago ka sa langob. Maybe makatabang kon mag face mask ka o dali-dali. Mutong katong atong face masking sa naiging pandemya sa COVID-19, dako kay itong natabang paglingkawas di lang sa mga sakit nga makita, sa mga kagaw nga makita, hasta sa microplastics, hasta sa nanoplastics. Dili siya hingpit makasagang pero makatabang. Mo nang maghisgot ta unsay labing epektibong panagang sa posibleng mga sakit sa nga mamugna eventually sa plastic, masking, face masking. Pero di ta maguna sa atong sugilanon. Naapagyoy laing tinubdan sa plastic na di wa ta makarealize. O kitang tanan guilty ini. Kasagaran sa mga microplastics nagikan sa mga cleansing products, nagikan sa mga cosmetic products, nagikan sa mga shampoo, nagikan sa mga toothpaste na atong gikonsumo kada adlaw. So kasagaran sa atong toothpaste na atong gigamit paglimpyo sa atong ngipon, kada human atong kaon, dunay microplastics. At tawag ka ng microbeads. Ang atong shampoo na atong gikusukuso sa atong buhok kada human atong kaligo, kay gusto tang malimpyo ang atong buhok, inikatog na to, dunay microplastics, dunay microbeads. So, kasagaran ining microbeads gigamit isip exfoliating agents. Kada ba mo pangnusnus ba? Sa atong panit, sa atong buhok, sa atong ngipon, sa atong lagos, sa atong dila. Muna gamito nato sa mga cosmetic products. Kasagaran na yung microbeads niya. Gagmay kay na siya. So, mura gina siyang microplastics na. Sa ato pa, human natong brush sa atong ngipon, ang atong gihugas sa atong baba, tuwa na dito ang microplastics, tuwa na dito ang microbeads. So nasud sa atong lababo, nisubay sa atong kanal ni sugwak ngadto sa dagat, microplastics nakaon na to sa mga isda. So kining mga plastic na nag-utaw-utaw karon sa atong kadagatan, mao ni ang mga plastic nga gipanglabay sa atong katigwangan sa dekada 60, dekada 50, dekada 40. Kay nisulbong pag-ayo ang mga plastic products 1920s, 1930s. Kay daghan na kay mga naimbento ng mga produkto nga gamit og plastic. So kini mga plastika wa ni madugta. Nag-utaw-utaw ni hantud karon sa atong kadagatan. Pero tungod sa degradation, kay matandangan siya sa adlaw, sud sa daghang katuigan natipak ang mga tipaka sa plastic ug mao nay nakaon na sa mga isda. Kay mga isda di magkakaon ng mga dagkong plastic. Gawas in mga gagmay nga plastic nga nasud na down sa ilang mga tinai. So kasagaran karon sa mga nakaon sa mga isda, microplastics or nanoplastics. Ya kay mukaon tag isda, mukaon mo mga kinhason, ato na nakaon. Nanasam na ron sa atong ginawaan. Mo na ang pag-quantify sa mga scientists nga murag credit card ang gidaghanon sa microplastic nga atong ma-ingest kada semana. Wa pay accounting pila sab ka nanoplastics na posibleng ato sang nakaon, ato sang nainom. So, ang atong shampoo mausab, dunay microbeads, dunay microplastic aron nga mohapnot ang atong buhok, inig shampoo nato, inig kuskuso nato, maadto sa atong laba, maadto sa atong drain, hasta ang microplastics naapil dito. Adto subay sa kanal, sugwak ngadto sa dagat, nakatampo ta sa pollution pinagi sa microplastic. So, naminaw tili mo nako nagpanlingo mo, unsa may punto liyo, di namin mo gamiton og plastic. Makahimo di ita, mabuhi di ita kung may plastic. Sa atong kadako nagdependent sa plastic, lisod. I agree with you, lisod. And that is the main point sa atong programa karong hapon. Mag-istoryahanay tiyalita, magpatambag tas mga eksperto, unsaon nato pag-lessen sa atong dependence sa plastic.
Kay kung magsige ta ining atong paggamit og plastic, uwahin na mo ingon ang mga siyentipiko, oy finally nahuman na ang among pagtuon. Makakanser man din isimbako ni plastic, nakakuyaw. Pila na takatuig sige ingest og plastic, makakanser tang tanan ini. So samtang gihimo pa ang pagtuon, unsay epekto, unsay dautang epekto sa plastic sa atong kahimsong, di man ta kalikay, mangita ni tagpaagi. Dili madali pero mangita ti hinahinay tang mangita og paagi. Unsaon mura bitaw tag mo withdraw. Mura tag adik ba sa sigarilyo, unsaon nato pag inanay og biya sa sigarilyo. Unsaon nato inanay pag biya sa bisyo, sa plastic. Mura ang plastic is more than an addiction. Ang plastic is all about dependence. Huna-huna agad ang imong typical nga adlaw. Kapila ka mo gamit og plastic? Posible ato mga plato plastic. Posible nagamit ang kutsara, tinidor nga plastic. Ato ka mga fast food restaurants, hatagan ka plastic og nga kutsara og tinidor. Di man ka musupak pa, di man ka mo insistent katong metal ako be. Mao na ni kasagaran. Ito, mag-guilty ba ng Iris kay doon na lagi may mga bisita dinhi sa among bahay, kami raman duha, ganahan ko manghugas para lalamo duha ka plato, duha ka baso, duha ka tasa, duha ka kutsara, duha ka tinidor, kutob ra diha. Og 20 na ka plato, 20 na ka kutsara, 20 na ka tinidor, mura kapoy na. Mao tong mag paper plates raming Iris, sus guilty mi ana. Usahay mag plastic ra sad among kutsara og tinidor. Guilty mi ana. So karon nagdako sa akong antipara. Plastic ang frame sa akong antipara. Man dali ra kay ni malugti. Kay barato man. Unya imong makalimtan, imong mabian, imong matamakan, okay ra. Pila ra man yung plastic na antipara sim. 80, 100 pesos, 120 pesos. Kaysa metal ba nga tagpila ka libo ka pesos nga total ni araman tas bay. So how do we free ourselves from plastic? Muna atong suwayan pagtuki karong hapon. Ang tambag sa mga eksperto mao na kilang makarealize ta sa danger sa plastic. Kilang makarealize ta sa dako natong papel pag-limit sa plastic pollution. Of course na ang plastic, of course ang plastic niabot na sa kadagatan. Pila na nakatunada ng plastic nga na nasa atong palibot. Mahimo ba dili na lang nato upunan? That is the point. Di na nato mahipos ang tanang plastic ikas dagat. Bisag pila pa ta ka tuig nga, pila pa ka libo, pila ka milyon ka mga voluntaryo, di na nato mahipos ang tanang plastic nga ato na nabuhian dito sa kalikupan. Pero mahimutang magsugod, aron ba dili kay hopeless ang atong sitwasyon, mahimutang pagsugod sa pag-lessen. Dili mo kita hingpit makahunong paggamit og plastic, pag-lessen sa atong dependence sa plastic. Ang unang yung tip is hunong natagamit og mga single-use plastic. So kato atong gisgutan ganina nga poto sa mangga, single-use plastic to. Mahimo ba? Na di na ta magamit og single-use plastic? Mahimo kaayo. Mukaon magilitag mangga dias jeep di pasahero, magdata og tasa, magdatag baso ato sudlan sa mangga imbis plastic. Para gahuman nato kaog mangga atong trapuhan ang baso, ato isuod sa atong bago niya nato hugasan gabot nato sa eskwelahan o gipauli nato sa bahay. Mahimo ra gyud kaayo. Nabuhi ba tani atong awa pay plastic. Pero karon dependent na sa plastic, importing sayuna sa plastic. Labihang baratuha sa plastic. Og labihang liguna sa plastic. Nipis kaayo nga mga konsep kanang plastic. Nindot kay butangag isda, di man gina mabuslot ba butangag isda. Gawas kun dunay sungo ang isda, nya matusok dito sa plastic. Nahiya ka diha manimaho ang imong sakyanan, manimaho ng imong ug sa bako nimo imong kinumpra. But otherwise di kita mabuslot ang plastic. Kung wa gibay kung normal lang ng mga butang, karning baboy, nindot kay butang og plastic. So ato hang huna-hunaon, atong ilista, ato sabutan, unsay mga single-use plastic na mahimo natong malikayan. Puto sa mangga, puto sa isda, puto sa karne. Mahimo man tang magdag baldigod, mahimo man tang magdag planggana, mahimo man tang magdag dito gamay nga sudlanan para mangga, para isda, para karne, unsa pa may mga prutas. Isud man ginang plastic. O di magdata dito og
mga sudlanan sa prutas. Aron di na ta mangayo og single-use plastic. Total madama na nato, mangumpra man gyud ta. Pagdala na ito sa mga sudlanan, ini pangumpra na to. Na, dili ni sayon inig sugod, but later on, kung nahimo na nitong habit, makatabang ta. Pag-lessen sa plastic sa palibot, o pag-lessen sa itong exposure sa plastic. Kaya kini mga pagkaon gikan sa plastic, ato sa nang makaon. Di na ba kita manghugas mangga? Ang mangga nga wa nay panit. Giputo sa plastic, diretso na itong kaon. Plastic pa manggani atong gamitong kuptanan. So, posible, ang mga tipaka atong plastic, single-use plastic, ato na itong naapil og kaon sim. Naapil na ito sa bagoong, naapil na ito sa asin, naapil na ito sa hipon. So, kana, unsa na ito pag-minimize, dili ba na ito hingpit dayon na mawa, ang paggamit og single-use plastic. Sunod, atong likayan, di ba ni nato hingpit na yung mapugnan, di na tamo gamit og kanang mga recycled nga plastic bottles sa tubig. Na ang atong plastic bottles atong sudlag tubig, i-refill sa nato, gamito nato moy atong bawnon. Ipakaingon nato kanina ka tabang ka sa environment ani kay wa man ko magulabay ani plastic, ako man gi-recycle, ayaw. Plastic man na. So, ambot pili tipaka ana, dunay nanoplastics, microplastics nga mga tipaka ana pag sige nimo gamit sa plastic, ibo na nang naapil og inom. So, daghan kay rong mas barato pa sa plastic bottles nga alternatibo. Dili kinahanglan imong ilabay. Pwede kanang ako inanan sa kape, metal man na, steel man na. So dili siya plastic. Mahimo na kada human akong kape, akong hugasan, akong ikaob, akong paughon, sa sunod akong gamit og kape, ready na siya. Di ko kinahanglan mo gamit og laing tasa. So kana tingali. Ato sudlanas tubig, daghan man kayo mga baligya ba? Nga mga sudlanan tubig nga metal, kana na lang mo itong gamiton. Ang imong bugnaw, mapabiling bugnaw. Ang imong init, mahipabiling init. Depende sa selyo. Gusto mong recommendation, ako i-recommendar nga nindot kayo nga brand. Barato ra kayo, tag 300, 200 pesos ra sa Lazada. Mga metal na mga sudlanan o mga tubig. Ano tiyali? Ato nang explore. Ngutana ta sa itong mga kailang nga nagsugod na og likay og plastic. So, kana mo initial na itong mahuna-hunaan sa paglikay og mga single-use plastic. Karon arita sa toothpaste o sa shampoo. Lisura ana. So, di na ta mag-toothpaste. Baking soda na itong gamiton o paputi sa itong ngipon. Di na ta mag-shampoo. So, balik tangan-tangan. So, ano paglimpyo itong buhok? Ang rekomendasyon nila, mao pangita og plastic-free nga mga cosmetic products or dental products or hair products. Ang Estados Unidos, ang Britanya, ang Australia, ang Canada, ug ubang kanasuran, dura na balaod nga nagdili sa microplastic. Ug dako na bintaha kay kasagaran sa atong mga gikonsumo nga mga cosmetic products, mga manufactured goods, gikan man ini mga nasura. So presumably, ang bag-o mga produkto nga hinimo sa ilang mga pabrika, wa nay microplastics or wa nay plastics. Wa nay microbeads, itong ilang mga sangkap na gigamit sa paghimo anang ilang mga produkto. So, dako na tagbintaha. Makatabang ang Google. I-Google ninyo ang inyong paborito nga shampoo, ang inyong paborito nga toothpaste. Pangutanan ninyong Google, is this plastic free? Kasagaran mo update ang Google na yes, this is plastic free, kay gi-manufacture ni aning tuiga, gi-manufacture ni ining nasura, nga doon na balaod batok sa microplastics. Usa sa, di pag-advertise ng ako, pero sa kamubugon natong panahon pagpangandam sibno, kaya nangatugong may sibi karong hapon, usa sa akong nahibawan nga kay daghan kay mga produkto nga gilista na nga mga plastic free, pero kasagaran sa mga produkto tuwa sa Pransya, tuwa sa Estados Unidos, tuwa sa Canada, ang produkto nga akong pamilyar sa ko kay di man kay ko pamilyar og mga produkto, Oral-B. Ang mga Oral-B dental products plastic free. Mo na panghambog sa Oral-B. Common man kay ng Oral-B, makitaan man nato sa ato mga shopping malls, plastic free na ang ilang toothpaste. So, mahimo ra gina
na atong gamiton. Wa sila magamit og microbeads, wa sila magamit og microplastics. So maybe kabahin na sa atong pag-research unsay labing maayo nato nga paliton ang plastic free. Dunay concern kung mag plastic free taliyo, di ba na mahal kayo ng mga produkto? Di man, ang Oral-B di man kayo mahal. And I'm sure, walang ko'y panahon, kamo diha nga mag-research, unsa may shampoo baligya din sa Pilipinas nga plastic free. I'm sure daghan na. Kaya ang mga manufacturers lagi ini, tuwa magbase sa Estados Unidos ug sa ubang kanasuran, nga doon na balaod batok sa plastic. So, as usual, uwahi ang atong nasod, hopefully, ang atong kongreso, mahumanan ng ilang kiat-kiat diha sa charter chains o chacha, musugod na silang legislate ining mga balaod nun gikinahanglan yun kaayo sa atong nasod o sa atong palibot o pagpreserbar sa atong environment. So kana, sa mga shampoo o sa atong mga toothpaste, pangita mo og plastic-free na mga produkto. Ang mga moisturizer, kanang mga beauty products, kanang mga cosmetic products, mo na daghan kayong microbeads, daghan kayong microplastics. I-google na sa ninyo. Unsay mga moisturizers nga available diri sa mga tindahan sa Pilipinas nga plastic free. I'm sure na daghan. Kay i-advertise man na sa mga produkto. Conscious man sila karon sa kadaot mahimo sa plastic, sa concern sa katawhan sa ilang kahimsog tungod sa plastic. So, sila mismo mo advertise ana. Sila mismo mo propaganda ana, mo pahibaw ana nga plastic free mi aron nga daghan ang mamalit sa ilang mga produkto. So kabahin na lang na sa atong pagpangita og mga produkto na libre sa plastic, na luwas sa plastic. Ang laing mahimo nato sa atong inadlaw nga pagpuyo kanang putos. Bitaw mag-shopping lang ta nga mag-shopping lang ko unya wala lang kay plano. Unya of course ang ihatag nimo usay pa bayron pa ka plastic nga putos. Di ba, lig-on na ng plastic na puto sa SM, Robinsons, Pure Gold, o ubang mga tindahan. Fuda, napabay Fuda din sa ato. Di ba, nahurot na magpalit sa Pure Gold. So, convenient kayo plastic. Kunya, inig sakwat niyo, bisag unsa kabugat, di yun mabus-bus, lig-on magugan ng plastic. So, conscious na ta, just in case, mangumpra ta, na may mga bag, bitaw, mapilo-pilo, ibutang na sa itong bulsa. So, sayo na dyan kayo na. Dagko mo kayo tagbulsa, ipasok lang din bulsa. Imbis, kay uban mga ato ra niya parehan ako na medyo sapyot na maog sampot. ang ilang mga bulsa sa luyo, butangan nilang karton or usay na pitaka gyud ilang ibutang pero dili kay baga ilang pitaka magbutang silang karton para nga nindo tan-aw nila sampot. Ayaw na. Gusto man di ka mo og mao man na inyo vanity. Butang diha o plus kining bag na mapilo-pilo. Panindot kita na ng sampot. Plus, mahulbot pa nimo kung mukalit lang shopping. Di ka kinahanglan mangayo og plastic na putos. I'm sure na doon ay mas creative nga mga paagi. Kung saan nga mas andam ta o mga putos. So, tiguman ang mga putos nga dili plastic. Kana bitong mga pakapin sa bangko. Kana mga pakapin sa katong ato mga Christmas gift. Tanawa ra gud. Daghan kay dito mga pakapin nga bags nga pwede rin pilo-piloon. Kana mo gamito na to. Inig shopping para di na ma-minimize na nga daghan tag plastic kay sus ka problema. Uban ra man plastic di nato hipos dayon na sibi may kay manangag. Padparo naghangin to ana sa pikas iskina imo pa nanggok doon. Imo lang to pasagdan o di naka-contribute na ka sa plastic pollution sa ato palibot. So daghan kay tag mahimo. Unsaon pag-lessen sa atong dependence, dili paghingpit, paglingkawas, di pa kita makalingkawas. Pag-lessen lang sa atong dependence sa plastic. Ang laing tip sa mga environmentalist, aron nga inanay ta, hinahinay lang ni, dili ni kilit-kalit. Inanay ta makalikay sa paggamit og plastic, ilista ang tulo ka mga produkto na imong consciously imong likayan ng plastic. Unsa may tulo ka mga produkto nga imo jud gamiton kada adlaw. Unya consciously mangita kag alternatibo na dili na siya isudo plastic. Petan kanang ato mga sulanan sa shampoo. Plastic man na. Naanay mga baligya karon nga dili plastic mo to isudlis plastic. Although dili tanang plastic
na sudlanan ang makadaot. Kanang mga plastic na sudlanan, kanang mga solid kay nga sudlanan, dili na siya wa na siya documented na production sa microplastics o nanoplastics. Kay stable man kay ng plastika. So mahimo ra gyud nya wa man na matandangi sa adlaw. Kay kasagaran kani mga plastic nga dagko mo degrade lang siya, mapakpak silbi ang iyang mga tipaka sa mahimo siyang microplastic or nanoplastics kung matandangan siya sa adlaw. Pero kung narasod sa itong mga banyo, okay ra na. Pero kung naamoy matsambahan nga mga shampoo, mga toothpaste nga din na plastic mo isudlanan, oy kana. Refill na lang ta. Para nga inanay na bata nga makalingkawan sa plastic. So wa ta magpasabot nga tanang plastic sa tumbay atong ilabay, asam na padong. Adto ra gyapon na sa inayawan, adto ra gyapon na sa binaliw, adto ra gyapon na sa atong mga dumping site. O di iano ra gyapon na wa man na matarong hipos gobyerno, iano ra gyapon na sa mga kanal, maadto ra gyapon ang dagat. May pang ipabili ng plastic diyo sa inyong bay. So iyo paglabay ng inyong mga plastic. Kana mga plastic ninyong kapuslan pa, wa po may nakitang alternatibong sudlanan, ayaw sa ilabay. Kay kamoy magkalisod-lisod. Laing good bad news. Kini ato mga tabletas. Parihan namo doon na mga maintenance nga tambal. Ang ato mga tabletas gisagulan og microbeads para nga pag-facilitate mga dali natong matuon. Mao sa nay usa ka function sa microbeads. Kana microbeads is a form of microplastic. Gibutang na sa ato mga tabletas aron mas dali natong matuon. Ato mga tabletas na manay gamay nga coat. Kay kun way coat perti paita anang ato nga tambal igsud sa tumbaba. Labi na sa mga bata. So butangan na ng microbeads. Ang pangutana, sa man, muhunon na tagtumar sa atong tambal? Kay aron paglikay sa microbeads? Of course not. Timbang-timbang nga. Yes, di ka garahag microbeads, pero mamatay sa ka. Kung di ka mo tumar sa imong tambal. Kung di tumar na imong tambal, bahalag na doon ay microbeads. So, pilar mo ito kabuok. Kagamay anang mga tambal doon ay microbeads. So, gamay rin sa mga microbeads nga imong na-ingest. So ayaw isakripisyo ang imong health. Ayaw isakripisyo ang imong kinabuhi. Tungod lang sa advocacy batok sa plastic. Be practical. Balansiha sab. I'm sure eventually doon ay mga medisina gawa na microbeads. Kay part naman ni sa balaod nga gihimo sa Estados Unidos o sa ubang kanasuran na may gibasihan ini mga manufacturing plants sa ato mga produkto nga di na sila mogamit og mga microbeads o mga microplastics. But in the meantime nga naa pa tumar. Ayaw irisgo imong kinabuhi. Ngayon ka, kadungog kong liyog ni CB nga, di na ta magplastic, di na ko mo tumar ang akong tambal, kaya naaday microbeads, nakakuyaw. Ayaw. Tumar kaya po sa imong tambal. Istorya bito may ari, kung ars kinili itong tambal, ars na ay microbeads. Siya niya, di na ta mo tumar. Tumar gihapon. Eventually, tanang mga produkto, mahimo ng plastic free. Mao ni bagong advocacy karon sa bagong panahon. So nag-una lang ta. Nag-una lang ta sa trend. Pero kinahanglan ta mag-una, otherwise uwahin na ang tanan. Susuwa ta kahibaw. Later this year, moingon ang mga siyentipiko, uy, ang microplastics di ay makakanser. Ang microplastics di ay makaguba sa atong tinai. Ang microplastics di ay makakongest sa atong lung. Ang microplastic di ay makadaot sa atong bloodstream. Wa na. Uwahin ang tanan, wa ta maka-adjust. Kalit na lang tag-withdraw gikan sa plastic. Ang sunod pangutana, nganong maghago-hago man taliyo og likay sa plastic? Nganong di naman na nato iban ang plastic? Wa na lay plastic. Imagine ang may tabo sa world economy kung wala na plastic. Sa usa lang ka pamilok, iban ang plastic. Unsa na lay buko-buko sa imong TV? Unsa na lay cover sa imong cellphone? Unsa na lay tabon sa imong washing machine? Unsa na lay tabon sa imong refrigerator? Gikinahanglan gihapon ang plastic. Kay hapit tanang produkto karon doon na plastic. Sa way paghisgot sa mga tao nga plastic. So dili nimo mahimong iban ang plastic sa usa lang ka pamilok. Anam-anam ang pagban sa plastic. Usa sa nakapalangay ngano nga wa patay balaod si batok sa plastic. Labi na kini mga dagko nga plastic kay wa pa lagi pagtuon na nag-establish na makadaot siya sa human health.
Hangtod nga dunay pagtuon nga makadaot sa human health ang mga microplastic o ang nanoplastic, ang pressure sa mga manufacturer sa plastic, sa mga tighimo og plastic, dili ingon na kakusog. But we are getting there. Padung ta diha. Kay magsige man gitag himo mga balaod pagpreserbar sa atong kinabuhi, pagpreserbar sa atong kahimsog. Kamo, I'm sure mas creative ng inyong mga ideya o sa paglikay sa plastic. Di man ta hingpit makalikay sa plastic, pag-lessen sa atong dependence sa plastic. O kung doon na mo day aktual nga gihimo, paglikay sa mga plastic, palug i-share ang inyong mga best practices aron among kopyahon, aron among suldon. Ibutang palihog diya sa atong comment box. Giunsa ninyo sa inanay nga paglingkawas sa plastic. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Musaad nga sugod karong adlaw mo menos nasib sa atong paggamit sa mga single-use plastic o sa mga plastic na dunay mga alternatibo. Ikaw sabsib ha, kinahanglan mo sunod sad ka. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay o pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom. Dayong kilom-kilom. Salamat, CB girl.